Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili, nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kun kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala motuo sa Dios nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang perfect nga tao para sa Ginoo di ay dili ng tao nga naangkon niya ang tanan. Ang tao di ay nga perfect, kana di ay tao nga sama niya ni Kristo, kamaong mohigugma sa tanang tao. Ing na imong tupad, ing na wa kay gidumtan ron. Kana peligro na, di na ka perfect, bisag summa cum laude pa kasi inyong eskwelahan, pero daghan kay kag kontra, dili ka perfect. Bisag kada exam 100 gyud imong kuha, pero daghan kay kag ikalagutan, di ka perfect. Muna matud pa ni Kristo, ang makapahimo natong hingpit mao gyud ang paghigugma sa tanang tao, buutan dili buutan. Mga tao nga atong higala ug mga tao nga atong kaaway or kadtong nagsigig pangaway nato. Ug tungod niini, ang perfect sad nga tao tungod kay mahigugmaon man siya sa tanan, manggihatagon. Mao na nga diri sa atong unang pagbasa, ang taga Macedonia nga nagantos og daghan kay kalisod nga financial ug uban pang kalisdanan matud pang San Pablo, nagsigi og panghatag. Wa sila ba magsigig kwenta ba nga sila naglisod, ni tabang sila lain sad nga naglisod. Gani mga igsoon, ang atong mga santos ato man ni silang giisip nga perfect, mausad ni ang ilang kinaiya. Sama ni San Roque, nang hatag siya, nya siya nagkalisod. Saint Francis of Assisi, nagpakilimos aron manghatag sa uban nga mga makililimos. San Isidro Labrador, pananglitan, sa iyang pagtrabaho nga porting lisura, nang hatag sa iyang isig katrabahante. Pangutan-an sa dimong tupad, ing napulos magitaron naglisod, sige kag palit og sitiyo mopatukod tagbalay sa mga taong way balay. Ana siya. Kinibitang ato mga proyekto dinhi sa mga miaging mga pamalit na tug slots, pulos-pulos magita naglisod, pero nakahimo tag nindot nga mga istruktura, mga proyekto tungod sa atong
magpanghatag bisan pag naglisod ta. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, dayga ang Ginoo kalag ko. Kanus aman makadayeg ang atong kalag ngadtos Ginoo kunwa siya'y sala. Ang kalag nga gitabunan sa daghang sala mag-ago na sa kasakit o kasakit. Pero ang kalag nga way sala magsige nagdaig sa Ginoo. O kanus aman maway sala ang kalag basta magsigig higugma, magsigig tabang ngadto sa uban.